Hello mga papang, welcome to my YouTube channel, Sam's Transformation. Kani ako ang video pud mga papang, ako ni siya gina-upload sa akong YouTube, Sam's Transformation, og ako po ni gi-upload sa akong FB page, Sam Villanueva. Palihog, follow, like and share na lang pud mga papang no. Karong adlaw o karong taknaa mga papang, sa di pa ko musugod, maayong malipayong adlaw sa tanan mga papang no. So karong adlaw mga papang, amo paambit na usab ako kaninyo kabahin sa kinabuhi ni Hesukristo no, sa iyang kapanahunan. So ang atong topic karon o ang akong i-share kaninyo mga papang, kabahin o masakiton. So atong panahunan ni Jesus mga papang, niagi siya sa Capernaum. Kung moingon kag Capernaum mga papang, mura ni siya kung sa ato panahon mga taga-bayawan, mura ni siya paunay, no, ang Capernaum. Abutanan sa mga nagkalain-lain nga mga baligya. Muna siya mga papang, sa ila pud time ni Jesus Christ, Capernaum na dito ilang tawag puno. Dayon niagi siya dito mga papang sa Capernaum. Dayon nakamatikod ang usa ka Romanhong opisyal kang Hesus. Kay anaa siya usa ka sulugoon mga papang nga adunay sakit nga himalatyon, no? Himalatyon ang iyang sulugoon sa usa ka Romanhong opisyal. Dayon ang Romanhong opisyal nipadala og usa ka sulugoon o nipadala sa iyang kadagkuan sa opisyal puno nga ipaadto si Hesukristo, paadtuon kaniya para ayuhon ang iyang sulugoon, no? Dahil ilang giadto si Hesukristo mga papang sa iyang mga sulugoon dito, giadto nila no, kay gisugo man sila. Dayon miingon sila nga nihangyo sila ug nagpakiluoy kang Hesukristo nga tabangan sila nga ayuhon tong tawo nga masakiton sa ilang dako-dako puno Romanhong opisyal, no? Sulugoon sa ilang Romanhong opisyal nga ayuhon kadto. Nagpakiluoy sila kang Hesukristo mga papang ug miingon sila tabangin ni Hesukristo kay kining amo ang opisyal pod nagtukod kini og mga sinaguga. So kumayong kag sinaguga mga papang, mga building kana siya no, nga dinha sila mag-abot, mag-worship sila no. Kung sa ato padre mga chapel no, chapel. So dinha sinaguga na tawag sa ila mga papang. So si Jesus sa pagkadungog ni Jesus niini niadto siya dito. Dayon nisunod siya sa mga sundalo, niadto siya dito sa katong balay sa masakiton. Dayon nisugo na putong dako-dako nga opisyal nila no, Romanhong opisyal. Nga tagbuan ninyo si Jesus kay gapadulong na siya dinhi. Ana no? Nisugo na po siya nga tagbuon si Hesukristo. Dahil niyon to ang yang gisugo po opisyalis Japon to yang gisugo mga papang no. Niyon siya nga, sir, ayaw na lang adto dito sa balay sir. Kay kung unsa ang imong iingon, ako nalay ingon po dito sa masakiton. Kay dili ako buot nga mopadayon kanimo dito sa balay, kay usa lamang ko kaubos kaayo nga tawo. Usa lamang ko ka yan ora pud kay nga tao. Pero niyon tong usa ka opisyal no nga nagsulti ni ana. Pero pwede ko makasugo pud sir ka aduna man pud ako'y gisakpan nga mga sundalo. Pwede ko makasugo sir nga kung paadtuon ako sila dito, moadto sila. Kung paadtuon ako sila dire, moadto pud sila dire. Sa ato pa mga papang katong gisugo pud nga opisyal sa Romanhong opisyal nga dako-dako, aduna pud toy katungod no. Pero giingnan niya si Hesukristo, nagpaubos siya nga siya na lang moadto lagmit mga papang, layo patong aladtuan mga papang no. So siya na lang moadto para itugon ang mensahe dito sa masakiton. Dayon mga papang, milingi si Hesukristo sa iyang mga ginsakpan nga nanguyog pud niya mga papang no. Niyon siya, wala pa ko kita niini susama niini nga pagtuo no. Susama niini nga pagtuo sama sa usa ka lalaki nga inani ang iyang giistorya kanako sa tibok Israel no. Ningon si Jesus Christ,
maupay ang pagkaplag atong tawhana nga nagpaubos sundalo nun dako-dako pud siya Japon puro ka paubos siya kaugalingon nga siya na lang maadto bisan message ra ni Jesus Christ iyang iingon sa masakiton. Dayon dito sa iyang pagtuo mga papang mibalik ang sundalo dito, no? Mibalik ang sundalo sa masakiton. Dayon sa katapusan pagbalik sa sundalo dito bisan wala gani iniingon si Jesucristo nga ayuhon niya itong masakiton, pagbalik niya naayo na ang masakiton mga papang nga himalatyon po. So dito lang natapos ang istorya nato karon mga papang, no? Sharing nato kabayan sa kinabuhi ni Jesucristo. So unsa man kini pasabot sa ato ang kinabuhi mga papang, gamay lang kaayo ang akong i-explain na ni mga papang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga papang. Kabalo mo kung seryoso rata sa atong trabaho, ako pasabot, kung maayo rata sa atong trabaho, maayo rata sa atong kaugalingon, maayo rata sa atong pamilya, maayo rata sa ubang mga tao, dali ra kaayo dunggon ang atong mga pag-ampo sa Ginoo mga papang. So dinay lang ko kuto mga papang, daghang kayong salamat sa inyong pagpahulam sa inyong dalunggan, sa inyong mata, sa inyong kasing-kasing ug sa inyong presensya mga papang. Ug ayaw na lang pud kalimot sa pag-follow, like and share sa akong YouTube channel Sam's Transformation ug sa akong FB page Sam Villanueva. Anaara din na ang mga link mga papang. Daghan kayong salamat. Maayong malipayong adlaw sa tanan. I love you all. God bless us all. Bye bye.